Hello, good afternoon. Nami diri karon sa Busay sa Santa Barbara, Imelda. Ug mao ni siya ang dagway sa mong Busay. Nagaligo mi rin, nag-enjoy mi diri. Since walay kuryente tibok adlaw, nagaligo na lang niya ni. Okay. So muna siya ang Busay. Ligo na mga kahigalaan. O, tayo mga o, muna ako mga model ani nga vlog. Na si Imbulodi, si Miss Lindayan, o kaning isa, si Miss Hinito, o to ay isa nga bago lang bago lang nahuwasan. Oo. Muna ang mga dagwaya. Sige. Okay ra mo diha? Okay ra me. Ang tubig, kumusta? Okay kayo. Hugot man. Hugot man. Sumulit siya ang Oy, kaligo ko niya. Ay, dapat parte to. Hoy, sure na niya. ambak dito. Mabaw-mabaw na diha. Enjoy sa pagligo. Bawal ang stress. Bawal ma-stress. Di ba? Katog daw. Katog daw. Oh, just like a tab. Mura na nakatab. Oh, di ba? Sama mga model na to dire. Nang lugod mo? Hoy, dugay-dugay na di mong way ligo. Dugay-dugay na mo may ligo. Kasi tayo,
Wata nagsuot. O animal. Yawa. Oh, gago. Ayan. Tipoy. Oh! Ayan. Makita ito, mga beauty. Oh, kan nagsugod na mga manyak. Luluka na pa din niya. Nagsugod na mga manyak, Nick. Ako nang giba putol-putol. Eh para sumpay lang. Putol ko ba? Hindi ba Carl? Wah. Nay. Carl, sige kamay Carl. Malambot ta. Ubo nila. Sorry, it's DJ.